Hi, kumusta na kamo mga friends? Karong Nobyembre 2 kay kalag-kalag na or adlaw na sa mga patay. Parihas ba kamo nako nga ako sa una magkuyog-kuyog ko sa akong inahan, managkot mi dito mo adto mi sa sementeryo kada kalag-kalag, magsunod-sunod ko niya. Pero wala ko kabalo kung unsay angay nga iampo or unsa nga mga pag-ampo nga angay nga litukon kung muadto ta kung managko ta didto sa sementeryo, aside sa pagduaw sa atong mga mahal sa kinabuhi nga nangamatay didtong dapita nga gilubong. Sumuo kini ang akong nakatunan base ra pud ni sa akong nahibaw-an nga una mao kini ang imong buhaton. Kung muadto ka sa sementeryo, muadto ka sa usa ka, like for example, usa ka paryente nimo nga namatay na, adto ka mo dagkot didto, pangadjion ang usa ka amahan namo, usa ka maghimaya ka Maria, dayon himaya sa amahan, dayon isulti mo didto ang kinsa ka na nga kalag o unsay pangalan sa namatay, like for example, ihalad ko Ginoo ang kalag ni nga unta mapasaylo mo siya sa iyahang mga sala nga nahimo sa kanhibuhi pa sila dinhi sa kalibutan, ug ang kahayag nga walay pagkapalong ipadan-ag mo unta kaniya diha sa gingharian sa langit. So mao na siya ang imong buhaton kada adto nimo sa lubnganan sa imong mga kaila, sa imong mga paryente, sa mga katigulangan. O kung wala ka makaila sa uban o gusto kang adunay indulhensya nga kanang maluunsa na siya, oy mura na siya og points ba alang sa imuhang kaugalingon, kung gusto ka makatabang alang sa ubang mga kalagpod nga wala nay naghandom kanila, pwede pud ka managkot didto sa dakong cross ug maupod to ang imong buhaton. Usa ka amahan namo, maghimay ka Maria, himaya sa amahan, ug ihalad nimo ang tanang mga kalag sa purgatorio, ilabi na kadtong mga kalag nga nga anaa didto sa sementeryo nga wala dili man na nato makita, no, ihalad nimo nga mapasaylo silang tanan sa ilang mga sala nga nahimo sa buhi pa sila dinhi sa kalibutan, ug ang kahayag nga walay pagkapalong ipadan-ag munta kanila Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. So maora na siya, ingin anak ka simple kung unsay angay nga buhaton kung kita managkot, kung unsay atong iampo. Salamat, mabush.